Ang laylay ni Mila. Unya si. Agnaw ni mo. Tingoy, bahala na ka! Unya si. Ay, bahala na gani! Sali pa masigyan ni mong seng! Unya seng! Unsa ang seng ni mo diha! Sama ka, oy? Unya sing ba? Oh. Kung biyaan ko ni mo dinhi og mo pauli na kas inyo. Unya muuban mo. Ha? Unya sing. Usaon man ani mo. Jalan! Nagtuo ka? Nga di siya mo sunod nimo? Ay, mamasin ako, ay! Hangyoon ako siya nga hunungan ako niya. Magadagkot akong usa ka gatos ka kandila dito sa buang kapilya. Unya sing. Ako. Ay, kapoy ni mo tingoy! Diha ka na, ato pa na akong senyura. Pahibaon ko sila nga, kanang makigawas ka na kay kundili, mubiya na ko din hinining ospitala. Sing. Saman! Kisa may mabantay na ko din kung mugawas ka. Ay, wala! Uban lang ko, sing. Salan! Nayabag ka? Uy, puyo ay! Pag puyo ustang, nya pag ampo, basin pabagmadala ka nag-ampo, nya piyo nga imong mga mata, aron wa kay makita sa ako ang pagawas. Ha? Sige, bye! Sing! Ayaw lang kong biyahe, Sing! Sing! Ayaw kong biyahe, Sing! No ba? Bahan ba yan na? Ay! Tirit ko mabayot na. Ang higdaan na naman na yung mitingog sa akong paglihok. Giyahak na ni. Mabayot naman ko ini kalaki, ha? Wah! Nanasad siya. Nagasak na sa drone sa tubig, ikas gripo. Miagas na giya. Wah! Higo na day taon day, uy! Gusto na day Mila. Makaihi na sa kuini sa higdaanan. Manimaho na sa kuini mo na nagkukwaknit. Wato ko'y kauban din ni day. Biyaan na naman ko ni Masing. Kundi ko sugtan sa doktor nga mo gawas gikan din ni sa ospital. Ay, wala na yayay na gyud ko ini. Si Masing lang sa isunda day ikaw. Lakaw, kaw. Papahuaya sa ako diri day. Ampo, gusto magampo ko. Usaw na rin ako sa pagampo nga wabang ko'y pangadji nga nasa ko. Giyahag na rin. Gusto, mapiyong lang ko. Aron di ko makakita og bisan usa. Miyapli na sa magpultahan sa banyo. Ana, nakadungog na sa kong tunog. Aninasab na sa paingon ako. Ablihan ko gamay. Ablihan ko makagamay nga kung mataro makalili ko. Kung niya na ba siya paingon ako. Aron makabantay ko. Dili lang. Bahala na. Mas mayong lang ko'y makita. Bahala na. Mas makalilisan kung makita na ko siya. Nagkadool ng iyang tunom. O pagani pagbiya ni Masing, huli man na yung ungo. Bisan o sa may tabo. Dili ko yun buko na nga ako mga mata. Ay, ipiyong ko ni Mayo. Mihunong na ang iyang tunog sa akong tungod. Murag may pinukod ako. Pabati kong yung gininawa. Kabukaho na kay ko sa akong mga mata. Pero dili yung ko. Magkinaon siya man ang kalimutan. Matapos man ang kalimutan. Maimpas man ang tanan kong utang na di ko ginibukon. Bangak sa ilong may mihikap sa akong mga mata kabugnaw. Yun siya gini. Nagkakakamot. Kabugnaw sa kamot nga niya sa akong mga mata mihikap.
O sige niya gibuhat. Dili Pugos siya gibukang ako mga mata. Dili ko, bahala ka lagi ko. Piyong ko yun, piyong. Ayaw ko siya magpamuka sa ako mga mata. Rad, di na ako mapiyong ang ako mga mata. Iyan ang yun nabuga. Tabangi ko! Tama na. Musikit, pag-ugmas ko sa bagay. Wada, tingog ka. Why tingog ka, may gawas akong mama. Inalang yun. Kalahin mo tanawon. Nagbuka ka na ako. Uslot na ang imong mga mata. Wanay son. Unya na. Nangadunot na ang imong nahong. Nangalangkat ang imong panit. Buhi na akong mga mata. Buhi, kumaluhi ka. Ang iyang dila. Mitubo ang iyang dila. Huwag nagpahingon kini sa akong mata. Nganong ni aka masing? Unsay imong tuyo? Kitong, senyorito. Imong gibiyaan si ni Usting siyang lawak? Ay, ako amang kuat kining gusto lang mo ko magpahibalo sa dili pa rin ako buhaton senyorita. Unsa ka na ng masing? Unsay imong tuyo masing? Mangayo kag laing dugang sa kwarta nga akong gibayad nimo? Dili senyora ay. Igo na kaayo ang imong nahatag na nga kantidad. Ang buot ko lang nga kuan ba nga adtuon na nako ang doktor senyora ug ang iyoon siya nga pagawason na lamang gikan dinhi si Usting sa ospital. Ngano? Maayo na ba si Usting? Kung nabalaka ka mo sa bayranan, ayaw ka nagbuhata. Kay may advance payment na kung gibuhat ka ganiya. Dili ko na unta na anging buhaton pa. Apan magpasalamat ka mo nga buutan kaayo ang akong apo. O gihangyo ko niya nga dili biyaan din si Usting nga magkalisod. Ay, siya puti mong ipasabot senyora. Kay niya ka naman gyud. Mas maayo usab nga masayod ka nga ibalhin ko ang akong apo sa usa ka pribado ug mas kumpleto nga ospital sa syudad. Siyalan? Unya, si Usting? Unsay problema ni Usting? May lain pa ba ang problema? Kuan magud senyora kitong biyaan ninyo si Usting? Ako ba'y nagbantay ni Usting? Nga moingon ka man nga biyaan? Dili ba nga ikaw, masing? Senyora? O gusa pasab? Dili ba nga matud nimo nga mananghid na mo sa doktor nga pagawaso na si Usting gikan din eh? Hindi wala problema. Wa ka na ibantayanan pa din eh. Makabalik na kamo sa mansyon. Kuan untad senyora? Dili na ako mobalik sa mansyon, senyora. Unsa? Mupauli na ako sa ama. Pasilua. Bayaran ko lamang ang nakuha ko nimo, senyora. Dili na kinahanglan, masing. Kay ibaligya ko na usab ang mansyon. Sialan? Imong ibaligya? Oh, kay mamiya na mi dinhi sa akong apo. Sialan? Onya? Biyaan na mo ang tanan dinhi sa Pilipinas. Hala? Nga sa ato pa, senyora? Muikyas ka mo? Masing, pagbantay sa imong baba. Ay, senyorito. Nga nung gikoptan magkunin mo, senyorito. Unsa imong problema masing? Dili ba nga gibayaran naman ni Lola ang imong pagpakahilom? Kalimtan na kining tanan sa higayon na makabiya na kami gikan dinhi. Nakasabot ka ba? Ha? Ang ako kabut, senyorito. Sakit. Buhin taon ako, ha? Stop it ah! Giwakli ni mo kusog ang kamot sa akong apo. Bakit? Ay. Nakita mo ba ang iyang kahintang? Ha? Unya imo siyang pasakitan? Lola. Gawas! Gawas! Senyora! Magawas na ako!
Mga mapahitason, nagasalig lamang sa ilahang kwarta. Uy! Sala ka to? Hangin! Iingkikad ang hangin nga. Milabay karon lang dinis ako na imutakan. Wah, ni Asya, ni Anasap siya. Magadali ako. Muadto ako sa nurse station. Dili na ko makaantos. Dili na ako maantos ang kahadlok ni Napita. Mubiya na ako. Miss, mahimo ko ba ikasulti ang doktor? Miss, ay wala ka ba makabati na ko, miss? Nagsigir gihapon siya og duka. Nagsigi og sulat ni anang chat sa iyang atubangan. Miss, hala, muyang hagda siya. Ni Asya, ni Anasap siya. Magadali ako. Muadto ako sa nurse station. Dili na ko makaantos. Dili na ako maantos ang kahadlok ni Napita. Mubiya na ako. Miss, mahimo ko ba ikasulti ang doktor? Miss, ay wala ka ba makabati na ko, miss? Nagsigir gihapon siya og duka. Nagsigi og sulat ni anang chat sa iyang atubangan. Miss, hala, muyang hagda siya. Time pa. Ako may gitanaw. So ako yung ginanag-ungo? Nalimot ko. Namutang malikog. Facepack ganina. Uwa pa na ako maibot gikan sa kong naong kaya akong gipauga. Ay, kiahak uy. Naaan may nung kog ungo. Kaluoy in town. Nahadlok na inuon. Og, tua. Midagan og kusog kayo. Uy, hala. Asa mo siya paingon? Mao mo siya nabantay ng pasyente diha ng room 366. Nga dili layo din sa nurse station. Pero milapas lagi to siya. Hala, asa dito siya paingon? Nagsigil lagi gyapon siya dagan. Ay! Ano magito? Ay, nag-aabot na magito ako ang ilog si Mod ako sa kahangak. Ganina pa kong dinagan. Pero, ngano man eh, wala pa magiging kumaabot sa lawakan na himutangan ni Osteng. Ay, dili na kito madala. Murag ako yapon ako sa kahangak. Muhunong ako. Dili una. Mulingi una ko sa kuluyo. Kung wala ba makasunod ako kitong unga. Ay! Salamat in taon, Diyos ko. Wala na siya makasunod na ako. Mahulong na ako. Kahangak kayo. Layo na kayo. Katong akong nadaganan. Ganina pa kukuninagan. Milapas naman tingali ko. Tungod sa kong kakuyaw. Ay, giatot ba yan ito? Ay, mabalik na sad ko ini karon sa akong age. Ay, naman di ay kong dapitan abot ini. Murag wala man yung ko maatog layo. Kay, maura magkitong dapita. Memorize ka na ako ning dapita sa pilakaadlaw na namong ista din ni Usteng. Wala pa ko malapas, ay. Nara masudahan ang nurse station, Ugo niya, kada sunod ka kwarto. Mao na kada ang lawak na himutangan ni Usting din sa ospital. Pero tayo sa lagi. Nga laging wala pa mo ko maabot sa iyahang kwarto, ay. Posible ka nga sa ako or tugatong hadlok. Nagatuwa ko nga, nagadagan ako, pero wala di ay. Wah, giahak biya dito, ay. Kauhaw, bayak nitong bisyuha, ay. May tulong akong tubig, gikan sa kuluya. Ay, salamat itawan, kay may nakadungog. Dawaton ako, ay. Uhaw na yung kaayo. Ay, Tay ba? May mitulong akong tubig? May nakadungog, nag-self-raman ako? Ako naman kito nagsusturya? Yan nakadungog siya? Kinsa may nagatunol akong tubig.
Type, murag, pilit-pilit sa baba. Ispiso po tubiga. O, tubig? Ispiso? Ha? Sala mo na ka to? Ano mo kitong baso? Kisudlan sa tubig ang gitunol na ako kaganina. Nagkakadugo ang kini! Dugo. Nakainom akong dugo. Kaluod. Kaluod. Nahurot akong inom ako sa kabatang dugo. Kaluod. May miyapuhap sa ako. Buko-buko samtang misuka ako. Kisay. Salamat! Naabot ang ko din sa kwarto ni Usteng. Human ko magdalagan og dugay kayo. Naabot ang din tao ko. Teng! May balita ko ni mo, Teng. Kinala makagawa sa kitagikan din ni Teng. Dili na gyud ako kaya, Teng. Nakita ko yun siya. Si Inday Mila. Iya ko gihapuhap, Teng. Hoy! Teng! Wala ka lang ba isulti na ko, Teng? Uy, tubag, uy, Teng! Misiga mo naman ko ng imuhag mga mata. Teng, paminaw na ko, Teng. Teng, naunsa ba ka? Ganun nagasigaram ni imuhang mata, ay! Uy, pagtarong ba? Teng! Patay na ka? Uy, Usteng, pagtarong diha, patay na ka? Ay, salamat buhi ka pa man di ay. Pagtarong itang parusunti karon. Minga nga ka naman lang diha. Sige. Sulte. Ha? Usyala no ay. Pagtarong ay. May buot ka bang isulte? Nga dili ka man makalitok og tarong. Mura ka ba tao giatake? Ha? Giatake ka, Teng? Milingo. Ay, wala. Unya nga, ano man na, Nawala lamang ako pila ka minutos din, nga ingon ana na ka? Pagtarong ba? Useng na usap magkaoy? Usap ka na yung magibuhat? Useng, pagtarong ka na, Hala, ang iya mga mata, mura magipikat o tuya. Useng, usalan na hitabo ni mo, oy! Salan ka! Wala, misikat siya maayo. Wala, murag atake. Dili na kini mahimo. Ay bahala na. Pasaylo ako, Teng, pero mubiya na ko gikan dinhi, Teng. Biya na lang tika, Teng. Bahala ka diha, Teng. Buhing akong mga mata. Ayaw pugsas pagbuga. Masingay kong biyahe, maluoy ka. Balik, uy! Nabati ko ang tanang ipanulti ni Masing kaganiha. Pero ganong di ba siya makabati sa kong tingong. Unong ginako. Unong ginatao ko. Nawa sa akong atubangan. Wala si Mila. Ay, salamat. Salamat, Diyos ko. Miss ay bangag sa ilong. Iyan ang gibuhian sa pagpikat ng akong mga mata. Ay, salamat. Pero no ni? Unsay nahitabo sa akong mga mata? Ganun, dili ko siya mapiyong. Bisa kung saan ko sa pagpaningkamot nga mapiyong ko kini. Pero dili ko makahimo. Alala, kaptos na. Dili yun. Ano ni? Ganong dili ko mapiyong nga akong mga mata. Lola, kumusta na? Unsa na isulti sa mga doktor? Makabalhin na ako dito sa ospital sa syudad? Yes, iho. Ang namnang tanan, i-transfer ka na karon. Salamat. Thank you, Lola. Tanan alang kanimo, apo. Ay, sa katapusan. Makabiya na yung tagikan din. Yes, Stanley.
Wa na niya makahasol pa nato. Magmalinaw na kita pagbalik, iho. Ngano? May problema ba? Nganong lawom ang imong pangupaw? Wa, Lola. Wa ka na'y angay panghuna-unaon, apo. May nakontak na kumupalit sa atong mansyon. Ingon man, dealer alang sa atong kayutaan. Busa, samtang ato kita sa laing nasod, mahimo pagyapon kita sa pagpakabuhi sama sa mga hari o reyna. Come on. May wa ka isulti ni Lula. Mipayom ka. Apan wa kini mo abot sa imong mga mata. Napugos ka lang. Oh, sige na. You know you can tell me everything, apo. Wala ko masayod. Kung normal pa paghihapon ang dagan sa akong kinabuhi, human ining tanan, Lola. Why not? We have all the resources. May kwarta ta. Oo. Pero ang akong panagway, Lola, ingon na kinini hangtod sa akong kamatayon. Batik na kong naong. Wa na'y babae nga mulingi pa na ako, Lola. Dili ka na tinuod. Gwapo ka lang gihapon, Stanley. Lola. And besides, unsa may angin imong kabalakan? Adto kita sa laing nasod, apo. Og naa didto ang mga maayong mga doktor. Iparekonstrukta ang imong parte sa naong nga nakupa. Maulian pa ka kining dakong uwat sa akong kilay o kapapangig, Lola? Well, kung dili maulian, at least, munipis-nipis ka ng imong uwat. Mubayad ko sa labing maayong doktor nga makapauli sa kanhin imong hitsuraw. O kung dili man, pues, dili paghihapon ka na problema. Muduol paghihapon ang mga babae nimo. Kay bayran ta ang matag babae nga mulipay nimo, Stanley. Lola. Problem solved, dili ba? Well, kung dili maulian, at least, munipis-nipis ka ng imong uwat. Mubayad ko sa labing maayong doktor nga makapauli sa kanhin imong hitsuraw. O kung dili man, pues, dili paghihapon ka na problema. Muduol paghihapon ang mga babae nimo. Kay bayran ta ang matag babae nga mulipay nimo, Stanley. Lola. Problem solved, dili ba? Apo, ipaniguro ko nimong mabalik ra kanimo ang kanhin nimong kinabuhi. Ma-enjoy ka pa pag-usab sa laing nasod. Og makakita karaon niya og babay nga alang gyud nimo. Lola. Now, all we have to do is wait aron ma-transfer ka na sa ospital didto sa syudad. Felipe? Nay, Naglantaw ka ni Adel nga nanilhig sa gawas. naglibog ko, Nay. Naglibog ko kung unsaon ako siya, Nay. Bisan giyon siya nako siya sa pagpasabot nga dili kinahanglan buhaton niya kini. Apan puguso siya, Nay. Dili na gani ko makabantay nga gibuhat na niya ang kanhing mga buhaton ni Mila dinhi sa atong bahay. Kana lang ba ang imong nabantayan? Dili, Nay. Lakip na iyang mga lihok ug sinultihan. Iyang gikopya si Mila. Anak, Desperada siyang akong dawato, Nay. Og ipuli ko sa akong asawa. mauka ka na ang hinungdan, Felipe. Nay, Dili ka bagyod gihapon kumbinsido nga posibleng misud ang kalag sa akong anak sa lawas ni Adel. pinuang. Dili ko motuon niya, nanay.
Ayaw ko ina nga nakumpinser ka niya. Sa sinugdan, wa ko mutuo. Apan may mga lihok siya o gipanulti nga bugtong kang mila ko lang nakita, Felipe. Dili pagyapon ka na ikong katarungan ay. Wa mahimutang ang kalag sa akong anak, Felipe. Hinungdan nga may balik siya sud sa lawas sa laing tao. Nay, unsa ko nang imong gipanulti? Kanatong duha, ako ang mas nakaila sa akong anak. Ako ay nagdaka niya sud sa siyam kabuan sa akong sabakan. Ako ang nagpagkatao ug nagpadako ni Mila. Busa, mas nakaila ko kaniya, Felipe. Ug nasayod ko nga nagkinahanglan sa panabang ang akong anak aron magmalinaw na siya. Nay, Kinahanglan makapangayo kitag panabang sa pari ning atong parokya. Oh. Unsa ka to? may nabuak sa kusina. Kadiyot, ako ni adto. Diha ka lang. Kalisod tuhuan sa gipanulti ni nanay. Apan kon pananglit, tinuod man kini. Gustohon ko pa baka nga bubuwag pag-usab si Mila sa lawas ni Adil. Oh. Nawa na si Mila sa dapit nga iyang isiligan ka ganina. Ang paboritong tasa kini ni Mila ang nabuak. Kano nahog manig, ha? Maayo man akong pagkahimutang ni ini diha sa sud sa aparador. Wa usab maabli ang pultahan sa aparador. Gihipos ko gini agig handumanan. Naapa siya sa kolehiyo dihang nadaog ko kini sa Raffles. Paborito niya kining gamiton sukad ni ato. Tungod ni ining drawing nga paborito niyang cartoon karakter. Ay, maayo hinuong pagkabuak. Dili ko na mahimo pang ipapilit. Pamuniton ko na lang kining buak. Nay. Ay! Ay! Aguyang ako. Ako tudlo. Kahapdos akong tudlo nga nasamad sa bildo. Naa ka magudi diha sa akong loyo. Wa ko makabantay. Nabuak. Ako na lang pamuniton og ilabay. Uy. Kisayon-sayon raman niya sa pagpamunit ang mga buak nga bildo. Adel, paghinay kay tingalig masamad ka. Igura siya mitanaw na ako o may pahiyom. Unsa ka nang imong gibuhat? Imong gikumot ang bildo? Uy, unsa ko ka nang imong gibuhat? Nganong gikumot mo ka ng bildo nga imong gipunit? Buhi ka na, Adel! Higo ka lang, may katawa. Diyos ko! Kaisog ni tinanawan ako nga misampit ko sa Ginoo. Nga nang gipaduol mo sa imong dunggan ang gikuptan mong bildo. Usay bubuhaton? Sakit sa dunggan ang imong gilitok ka pong. Ay! Imong gisamaran ang imong dunggan! Nagkadugo ng imong dunggan. Gusto ka bang putlon ko kining usan ako kadunggan? O ihatag ko kanimo? Nanay? Ganahan ka kay muhatag na ako og bisan unsa ka ni adto sa gamay pa ko. Mga butang, sama ni ini. Padayon mong gisamaran ang imong dunggan. Hunungan na ka na! Nagkadugo na ka na! Felipe! Felipe, tabangi ko! Felipe! Wala gid si Adil din sa silong. Bilakaw na ka siya. Pero imposibleng mobiya siya nga dili magpahatod na ako balik sa mansyon. O magpahibaw man lang. Misa ka na ka sa taas? Mas ko makabantay. Husto na! Ayaw na ka na buhata! Nagkadugo ka na!
Felipe! Felipe, mari ka una! Tabagi una ko! Si Adel! Felipe! Felipe, mari ka una! Tabagi una ko! Si Adel! Oh! Wa na sa sala si Felipe. Busa, dili ka na niya mapatian. Gawas lang kung musingkit ka. Siguradoa lang sa imong pagsinggit. Dili ko makuptan ang imong dila. Aron dili ko kini maputol. Huh. Dili. Dili ikaw ang akong anak. Dili ka si Mila. Demonyo ka! May mahimo ka ba, Mirna? Oh! O dili ka na unya makahimo sa pagsumbong sa inyong pari. Kay putlan ka na kas imong dila. Ayaw! Ni atras ka. Nahadlo ka ba? Hain na ang imong kaisog, Mirna. Ayaw! Ayaw! Pagdoon ako! Ayaw! Oh! Kalit siya mihunong. Milingi siya sa may sala. Oh! Kalit siya mibiha. Abi ko maghiyan ako pasakitan. Oh! Ang bata! Mihilak ang akong apo! Filipa!